Di lang siya kuan mga kabidang dinis no. Maayong buntag niyo tanan. Thank you for watching sa iyong kabida. Di lang siya sa kuan gining ano nang akong kuan. Parisan ako siya og himag. Mao ni siya himag mga kabidang dinis, himag sagbot nga himag. Lahi pod ang kahoy nga himag. Pero number 1 ni siya sa himag nga sagbot. Kini siya number 1 ni siya, pero daghan ang himag nga sagbot. Dili lang kay kinira, pero siya mo yung number 1 himag. Parisan na to siya og himag kay aron ang tanang mga sakit sa itong lawas makuha. Dili lang kay sa makita niyo sa YouTube sa mga nagpatambal dayon ay gikuha ng video nawala. Puros kuan lang mga pulong, mga palabra, mga aral. Pero diris ako dili ko ingon nga aral o pulong o mga orasyon lang. Nagkuan po ko, nagresita ko og mga herbal nga medicine. Nasa akong YouTube account nga nagkuan ko og herbal medicine. Puro herbal ni, dili ingon sa pulong lang, abagan ako og herbal kay kini mangod sa mga kabidang dinis, ang sulod sa atong ginhawaan sa atong lawas sakit makuha siya sa pulong. Kay ang pulong gamhanan kung mga orasyon, kay ang pagbuhat sa atong labang makagahom sa kalibutan pulong. Pero depende sa pulong diyon sa paggamit. Nga siya nga mo abag kog kining kuan, makita nyo mga maayo sila, pero sa ako adiri matambalan ako katulo paupat ana, dili ingon nga kausar jud. Ayaw mo tuo anang matambalan yung isa kahigayon, maayo na. Wala, ang nakabuhat anang isa kahigayon nga pagtambal ang atong Ginoong Hesukristo yun. Pero kitang tao nagtambal na to sa atong gitambalan, dili na siya maayo dayon sa usa lang kahigayon. Depende siguro kung kuan lang yang sakit, gamay lang kanang murag medyo ilanat ra ubo, kung makuha din na to. Pero kanang mga critical na pareha na mga gidautan sa tao, gidautan sa mga dili pareha na to, mao na siya dili na siya ingon nga makuan. Kay daghan ako, naabot nako gikan na po kog Cavite. Daghan lang mananambal sa Cavite, pero kasagaran sa ilang gitambalan diris ako ang maayo sa Cavite. Sa kuan naik man ang kuan, pero namatay naman to ilang founder. Nung nagkatag-katag sila, pagkatag-katag nila nagbuhat pud sila ilang kaugalingon, mo lang nagkuan sila mga palabra. Pero dili tanang palabra mga kabidang dinis nga mukuan sa atong lawas, kay naay sakit sa atong lawas sa sulod sa atong ginhawan nga kinahanglan siya og herbal. Dili sa tanang higayon nga maayo ta sa pulong. O mao ni siya akong kuan. Ako ra siguro yung mananambal nga moresita og mga herbal medicine. Ang uban dili, pero tao ra ko, wala ko gawom, wala sa koy kuan. Ambot sa nagtuo ka nako og manambal baka ko, pero depende na lang sa muduol nako. Ang muduol nako akong tambalan. Pero kuan pwede sa nako iadto sa lain, kay depende naman sa pagtuo. Ang usa nga makaayo kanimo mga kabidang dinis kung ikaw na sakit ang imong pagtuo. Dili ingon nga maayo na ka kay kana siya banggiitan nga mananambal. Dili, depende na sa imong pagtuo kung maayo jud ka. Bisag unsa kahinay sa mananambal mga kabidang dinis, basta musali kung mutuo ka sa atong amahan ug sa iyang anak, mamaayo jud ka sa imong sakit. Og salamat dalaygon ang Dios. Paki-follow and like and share na lang mga kabidang dinis sa akong YouTube account at kabidang dinis, ug sa akong FB page. Daghan kayong salamat. Pero dili jud ko mo video og sa akong gitambalan, pero naay uban nga mingon sila nga videohan daw nako. Kay ako mananghid jud ko sa akong i-videohan, kay dili ko gusto nga kanon ako ang ilang katungod. Og sila jud moingon mismo sila yung video, bahala akong cellphone gamiton, okay ra.
Pero nung ka nga ako mo video o mitambalan, dili ko kay mananghid sad ko kay naasad tay privacy, kay dili lang kay ako ra ang manambal dinhi daghan sa tibuok kalibutan, dili ako ra. Thank you for watching. Mayong adlaw, God bless you all, and dalaygon ang Diyos.